So Ate Jean, ang iyang problema nangutana siya no nga about kung pwede ba daw niya nila ibaliga ang propiedad sa iyang ginikanan nga dili man masugot ang iyang ilang kamanghuran, and then di ba ang atong nasinatian sa kinabuhi diri gyud sa sa atong community or sa atong society karon nga medyo kung ati manuno na gani atong ginikanan ngano ka no nga ang anak mo rag di man gyud mo kana bitang mo focus or naa man gyud complain sa mga anak ngano ka na Ate Jean unsa ka na nga feeling? Murag natural gyud sa mga anak nga reklamador no, dili pareha sa ginikanan nga ah, tawag ani. Ang kanang pag-atiman ba, murag walay bugti, walay kapalit o walay gihulat nga ingon pa dudol or unsa ba dinha. Samantalang sa mga anak medyo naamanggod siguro sa huna-huna no nga dili nato obligasyon atong mga ginikanan, pero mao na gingon nga usa baya pod sa mga kasuguan sa kuano sa Biblia nga ang pagtahod ug pag-atiman sa ginikanan. So usa murag sukli ba igo na lang unta pag sukli dili mas ingon siguro nga gikan sa imong paggagamay hangtod karon nga ikaw nag-atiman sa imong ginikanan. So kanang giingon lagi nga mga sa ilang panahon nga pagsalop na unta mao unta na nga mga time nga makabawi ang usa ka anak no sa kuan sa pag-ariglar pag-atiman sa ilaha sa ilang ginikanan. So tinuod nga pagkaistorya mao gyud nay nangahitabo karon nga mga panahon na no labi na kaning pagsulay sa financial or kung unsa nga kahimtang sa kuan sa atong komunidad financial or unsa pa dinha nga mga challenge sa usa ka pamilya. Pero Ati Will, sa akong nakuanan, sa akong nabantayan, the more man God nga maghuna-una ta og kanang kakapoy or mga kabugat sa pagbuhat og mga butang or pag-ingon pa pag ako pa sa obligasyon, the more gyud nga bugat atong bation. Yes, Kay Ate magsugod Jean. mang gyud na atong pagbati, magsugod gyud na sa atong hunahuna. Kung sigihon na atong hunahuna nga bugat, di gyud nimo di gyud nimo malikayan nga musunod gyud ang imong lawas unya mapuno na ka og reklamo. Yes, tinuod ginano. Mao gyud na kasagaran nato nako, pero mao nay kuan pod lisod nga bisan unsaon siguro nato og kumbinsi or edukar ang mga tawo nga atong ikuan atong hunahuna i-enrich nato atong hunahuna nga kinahanglan atong mindset maoy lig-on, atong mindset maoy kanang kargado sa kuano sa tawag ani endurance sa kung unsa man galing ang challenges sa kinabuhi. Pero usual man gud nga una-unaon or ang una gyud nga makuanan sa tao is ang nakita nila. Dili, wala nila gi-emphasize or wala nila gi-kuan kung unsa kadako ang diferensya kung atong huna-huna atong kondisyonon ingon pa. Kay tanan man gyud nga kuan, tanan man gyud nga bation nato, tanan nato nga mga kuan matawag ani mabatyagan or tanan nato nga maobserbaran nagsugod na sa atong hunahuna kung napuros ta og reklamo. Pero Ate Will, sa akong naobserbaran first 6 months okay pa man, so siguro nakadungog siya og reklamo sa iyang partner or unsa ba dinha or di ba kaha minus pa sa ingon pagsabot or maturity lagi gitawag kay bisan pa siguro og unsaon og paghilo sa imong hunahuna kung ikaw sa imong kaugalingon lig-on ka sa imong sa mind sa imong mental maturity bisan pa siguro daghan kay yaw-yaw nga madunggan makuan makondisyon nimo imong kaugalingon nga patas ra pod siguro ang kahimtang bisan pa man og ako ang naa dinhi nagkuan og financial, sila ang nagkuan og financial, ako diri ang kuan kaning naa nangamot siguro pantay ra or something ingana. Pero sa kahimtang sa atong letter sender
masabtan nato pod ang iyang igsuon. Why not magkuan sila agreement nga ako ra pod niha kung if possible ba pod magkuan sila agreement nga once in a while baka mo bisita sila para sila mismo pod maka-atiman, maka hands-on pagkuan para masabtan pod nila ang side sa ilang manghod nga gitawag nila karon nga nagreklamo. Yes, depende man na Ate Jean, no? Depende gud sa agreement. Maog yun. Kaya naamang ko yung mga agreements nga for the meantime, sa karon siguro applicable pa na. Pero magkadugay na agay mga panghitabo nga makaingon ka nga wala man ni sa plano, wala man ni na mo na isipan na dili di ay lalim sa mga ingana ba. Siguro magkuan sila og time nga mobisita silang tanan para makaakto sila, makakuan sila mismo kung unsay gibati pod sa ilang igsuon nga maoy nangamot og sa kuan sa tawag ani sa hisgutanan nga pagbaligya og propiedad sa ilang ginikanan at Yes, Will. So Ate Jane. para sa ako wala siguro sila ingon nga katungod nga sila gyud mismo kung wala ang kuan sa ginikanan or kuan naman approve naman kaha ang amahan nila. So posible sila nga makabaligya bisan pa motutol tong ilang kamanghori kay wala daw mapuy-an. Yes, Ate Jane, no? Na basta kompleto pa ang ginikanan, pwede gud sila makabaligya kay ila man tong rights o ila man tong butang. So, dili makahold ang mga anak, Ate Jane. Yes, bisan pa unsaon na siguro wala din na naagyod labi na kay aprobado sa inyo yung ginikanan. So siguro maayo nga pagpanag-istorya or pagpasabot taas pa nga lugway sa pasensya ang kinahanglan para maipasabot nila sa ilang kamanghuran. Kay kung boto na unaon pod minyo na siya kinahanglan mo bukod na pod siya og iya dili ing mag-agad sa kung unsay naa sa ilang ginikanan. Yes, tinuod gyud na no. Kung dapat unda kung minyo na tanong. So mangita gyud kag imong kaugal na maka-stand out ka, dili ka mo Mo depende. depende o magpuyo or mag-ipon, Ate Jane. No, kay medyo naa ang problema diha kay manuokan gyud ka kay ikaw may nagpuyo diha, di ba? So na ako doon ako ikadugang mga ka-feelings no about sa care sa atong mga elders. So naagid ay Ate Jane nga bisag igsuon mo moabot gid ang time nga mag-disagree mo sa mag-argue gid mo about sa pag-atiman sa atong mga ginikanan. So number 1, Ate Jane, is resentment nga moabot gid ay sa imong hunahuna nganong ako raman nganong may mag-akuray anak nganong sila murag dili ni patas mo, di ba moabot primero mo nagingon na first to 6 months medyo na carry pa niya no nga mag-atiman sa iya naantos pa apan sa kuanan pag after na so nigawas na ang tinuod normal na nga feeling sa usa ka anak nga gawas siguro kung siya ra pero kay daghan wala siya man wala man siya una-unaon nga kapuli pero bisan pag maghatag sila sa ilang share nga inyong gikasabutan apan mo siguro mo abot gid sa panahon na tungod sa atong instinct no nga medyo na siguro kapuol or inana ang atong feeling. So number 2 mingon nga wishful thinking. So bisan gusto ka kaayo nga inana gusto bitaw ka nga ikaw gyud ang mo kuan Ate Jane mo hand in hand nga mag-atiman sa imong inahan apan tungod sa mga entrapment sa atong mga kapika sa kinabuhi sa atong bana sa atong mga anak nga mayon nganong ikaw raman mama di ba ang atong realidad na nga ang atong mga anak mo ko ana mo apil na sa atong labi na gid bana Ate Jane kay makuha naman ang atong panahon sa pag-care sa atong bana sa atong mga anak tungod sa atong pag-atiman sa atong kanang tigula nga ng masakiton. So inana na realidad gid nga mapanghitabo sa atong atong kinabuhi kung naatay mga atimanunon nga mga ginikanan. So ang sunod indecision. So kung ikaw kuno gitagaan ka og
kana bitang katungod Ate Jane nga ikaw ang ating man na kay na ay kanang bang gi-assign ka sa imong inahan nga ikaw gid ang moati man sa ako. Aha. Unaan ay inana Ate Jane nga ikaw gid dili wala ay gusto niya sa uban niyang mga igsoon kun dili siya ra gyud tungod sa ilang intimacy no kanang Kaduol. duol kaayo ka sa imong ginikanan, duol kaayo ka murag love ka niya. So diha na pud mo gitin ang mga selos. Nganong siya ra man di ba inaana kay hatagan man tog pabor. Once nga ikaw ang nag-atiman sa imong ginikanan na kung naamang ganay mga kung ano kakayahan at ijintigaan dito siya pabor kay di baya lalim mag-atiman og masakiton dili lalim ang paghatag no nga mumata time nga mumata ka mabilar ka so ang mga igsoon di kasabot di ba sa pag-atiman sa inyong ginikanan nga na masakiton so mo na pud to nga mo tay maka-cost og trouble kay diha naman mag sina-sina or masilos nga hatagan o pabor. Ang usa ka igsuon nga maoy nag-atiman niya sa mga ginikanan. So ang last is kuan ko no, indiscretion. So mo nagingon nga kung as a caregiver magkuang gyud ka no is mo spend gyud kag time sa imong ailing parent. So ang interactions sa imong kuan lawas Ate Jane tired, stressed, na frustrated pagyud ka sa imong mga igsuon nga wala na paki sa imoha. So dili na lang kuno ka magsalig adto kun dili mangita na lang kag mga kasandigan nimo nga mga nearest relatives nga kaning mga cousin, mga distant relatives o friends nga imong ka kuano no ka paggawasan sa imong mga gibati. Kapahungawan. Yes, kapahungawan sa imong mga giproblema. Kay di gyud na experience pud na namo Ate Jane nga di gyud lalim ang pag-atiman og mga tigulang apan mo na giingon nga ang mga kaigsuonan nga di pud mo sabot magselos pud ni atong mga atong nag-atiman niya kay tigaan mo na ako ingon nga tigaan yung pabor kung naamang ganing inyong kabahinan na plus one ang iya ha kay siya may nag-atiman. Oo. So ang hago. Ang kahago. Bisag gihatagan nato sila og financial kuno assistance pero ang kahago sa pag-atiman dili gyud lalim. Mao gyud. So mo nay kuan, mo gyud nay realidad sa pag-ati kung naa na yung mga masakiton nga ginikanan diha gyud magkabangi ang mga igsuon. Kay mo daghan naman gud kuan daghan ng interruption at oo, igsuon anak mga anak na manggiaway-away na tungod lang anak. So mga ka-feelings di nato nga ipaniglain no nga naagi na panghitabo sa atong kinabuhi murag talag sa ra gid na Ate Jane nga kung makakuha ta dayo caregiver katong mga kwartahan kaayo so naman dayon siya decided dayon sila makakuha og caregiver so kung ana smooth ang ilang relasyon wala gihapoy walay siguro yung mga argument sa pag-atiman dito na sila mag-argue about na ano sa mga inheritance na so mga ka-feeling sa desire nato dawaton ang inyong mga maayong hunahuna karon nga ika-share para ikaambag ka namo daw ni Ate Jane kay medyo kuan kayo Ate Jane no medyo interesting relatable ni nga kaagi or kanang makahatag gyud mo og mga maayong idea about ani so nang atong napiling quotes for the day nga gikan sa Everyday Power nga sinulat no ni Chuck Palahniuk nga ingon about ni sa atong ginikanan. So nag-ingon, first your parents they give you your life but then they try to give you their life. So Ate Jane, ato ning pahalapdan no, gamay para sa ato tanan. Yes, Ate Will, kaan man gyud mapamatud-an man gyud nato no sa atong kinabuhi no. Sa sinugdanan sa atong ginikanan ingon pa nagbuhat gikasangkapan para ingon pa mabuot ta kunya gipakatawo ta ning kalibutan na gihatag sa ato ang kinabuhi og samtang nagdako ta siguro
kasagaran sa labi na sa mga batan-on pa no, kasagaran nga mabantayan is giyaw-yawan, gikasab-an, gibawalan, tanan-tanan na lang nga mga negatibo. Pero kung buot nato una-hunaon mga ka-feelings no, ang mga pagbawal, ang mga pagyaw-yaw, pagmaymay, kung unsa pa dinha nga klase nga pangasaba nga atong na feel nga feeling nato medyo puros na lang sa ato ang sayop usa na sa mga pamaagi sa ginikanan para ingon pa mabawi mabirata sa ingon pa sa dalan nga atong gisubay labi na constant na gyud no ang atong pagkapasaway kung napuno ta og yaw-yaw kana mga pamaagi na sa atong ginikanan nga bawion ta or birahon ta sa dalan nga atong gisubay dadon ta balik sa sakto nga dalan para pag abot sa panahon dili ta magmahay bahala nga masakripisyo ang ilang atensyon ang ilang mga uban nga obligasyon murag something nga gihikaw nila ilang kinabuhi para mas matutukan pa ta murag mauna ang na-miss sa mga anak no labi na kanang dili gyud makamao mo appreciate unya naghuna-huna ra nga puros ra ingon pa kontra nila ilang ginikanan kay puros ra kasaba ilang nadawat kana kinahanglan i-correct nimo imong kaugalingon kay dili sa tanang butang kaniyang ang bot nimo na una dili ka mayaw-yawan dili ka makasabaan kung sakto ang imong binuhatan once nga giyaw-yawan ka once nga gi-correct ka once nga gikasabaan ka pasabot na kay nabuhat nga dili mao so adiserta magreklamo i-check pod nato atong mga kaugalingon kung sakto pa ba pod atong mga side kay naay sa sobra nato ka kuan kanang kung unsa ato gibati murag mahimo na tang selfish ato na lang kaugalingon atong gihuna-una wala nato gihuna-una ang side or perception sa atong mga ginikanan so hopefully ma-appreciate nato paghatag sa atong kinabuhi og ang ilang kinabuhi gihatag sa ato para ta madala sa kaayuhan. Yes, correct. So, kinahanglan yun. Kung vice versa na Ate Jane, sa gamay pa ta, kita giatiman. So, kung atong ginikanan, kung matigwang na, kita na po yung atiman. So, muna giingon nga, importante na atay rule sa atong pagkaanak, no? Sa atong mga ginikanan. So, karon ato ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Psalms 99:5. Nag-ingon, Exalt ye the Lord our God, and worship at His footstool, for He is holy. So, ang mensahe sa atong Bible verse karong adlaw nga ang Dios nagdumala kanato diri sa kalibutan uban sa iyang pagkamanggihatagon uban sa iyang makagagahong pagkabalaan. So, ato siyang daygon og himayaon pinaagi sa iyang pagka-Diyos, no? Kaya siya matarong og ato siyang matarong og maluloy-on o siya ra gyud ang atong kasaligan diri sa kalibutan. So wala nay lain og napag feelings wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa atong pag-uban-uban karon ning kahaponon hantod na lang og mang-adlaw sa atong panag-uban-uban og uban sa atong ati sa kanginan. Kini sa Ate Jean Og kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang Dios.